Nangandam na ang kapulisan sa Rehiyon 7 alang sa kasaulugan sa Semana Santa. Matud ni PRO 7 Regional Director Chief Superintendent Danilo Constantino, usa sa ilang siguraduon ang secure mo ang mga terminal o pantalan. Julie Tainar, sugin ni Karong Miyerkules Santo mo deklarar og full alert status si PRO 7 Regional Director Chief Superintendent Danilo Constantino. Hugot sab nilang bantayan ang isla sa Bantayan, diin iyang padad-an og dugang pulis gikan sa Regional Public Safety Battalion. Dugang niini, hugot nilang ipatuman ang mga municipal ug city ordinances sama sa pagdili sa paghubog-hubog ug pagpahigayon og bikini shows. Tama yan, lahat. Hindi naman nakakaligtaan yung implementation ng mga ordinances regardless kung Lenten season or regular season. Hugot na sab ang monitoring sa Cebu City Intelligence Branch bahin sa mga daotang elemento sa dakbayan nga buot mo pahimo sa selebrasyon. Usa sa ilang tutukan ang Good Shepherd sa Barangay Guadalupe. Mihangyo sab sila sa barangay sa pagdugang sa ilang street lighting alang sa mga musalmot sa mga nightly religious activities, dungan sa paghatag og mensahe sa mga musalmot sa mga kalihukan sa Semana Santa. Dili po dingon nga mag-usa-usa ra og lakaw, nga dili po dingon nga kanang gabi na kay muli, and then kay mangno lang po nga hoping sa kung mag-participate sa Stations of the Cross or whatsoever in the observation of Holy Week, dili na lang po dingon nga pabunggahe ta bringing all your gadgets. Julie Tainar, News 5. Ni pahimangno ang buhatan sa pag-asa nga mag-amping kay usa ang Subo nga maigo ato sa paglandfall sa Bagyong Domeng karong adlaw Miyerkules. Mao nga nanganam karon ang kagamhanan sa dakbayan ug lalawigan sa Subo. Leslie Caminada Vistil, sugin limi. Gitapok ni Cebu City Mayor Michael Rama iyang mga disaster team uban ang mga contractors kay sugod karong adlaw angay ng mangandam sa pagsud ni Domeng. Gimanduan na sab sa mayor ang tanang department heads nga mohimog information labi na sa mga dapit nga kanunay maigo sa bagyo. Gihinay-hinay na sa pagpadala ang mga heavy equipments sa mountain barangays isip pagpangandam. I do not wish that action like they will only supply to areas when it's already there, so they have to be proactive. Karon nga mga kabarangayan gipahibaw na pundaan kay as early as March 31st last week ang Command Control Center nakakita ang adunay weather disturbance. Karong hapon sab gihugpong ni Governor Junjun Davide ang tanang department head sa Kapitulyo alang sa pagpangandam. Masaligon si Davide nga mas andam karon ang mga kalungsuran human sa kadaot sa Bagyong Yolanda. Si Davide mo ay acting Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head human mihawa ang kanipangu nga si Neil Sanchez. But I'm sure after Yolanda, kanan the slightest warning of a typhoon coming to Cebu, I'm sure manganda ng tanan municipality sana. Ang atong ipaabot, there is a big probability nga kining atong tropical storm mo weekend into a tropical depression when upon its landfall dito Surigao unya Miyerkules sa gabi. Leslie Caminada Vistil, News 5. April 12 na ang The Harmony Concert nga panguluhan sa Children's Paradise Montessori School uban ang Mandawit Children's Choir nga ipahigayon sa USP Theater for Performing Arts. Ang maong konsierto usa ka preparasyon sa umaabot nga second Cantate International Choral Competition nga ipahigayon didto sa Hong Kong. Diin mosalmot niini ang Children's Paradise Montessori School Choir tumong sa maong tunghaan nga ma-expose ang talento sa ilang estudyante. And hopefully we will bring back the beacon for not only for our school but definitely, who knows, for Cebu and the Philippines. Mao nga subsub ang preparasyon sa mga estudyante alang sa umaabot nga concert, diin ilang kantahon ang mga inspirational songs. I'd like to invite everyone to please witness the collaboration of two children's choirs in Cebu. Ang matinee show magsugod alas 3 sa hapon hangtod alas 5 ug ang gala show inig alas 7 hangtod sa alas 9 sa gabi. Alang sa gustong mutanaw sa The Harmony Concert, mahimo ka mong mutawag sa telephone number nga i-flash sa inyong TV screen.
Niatubang sa korte ang Cebu City COA Resident Auditor nga gipatawag alang sa pagtistigo sa gipangayong injunction sa pagbaliga sa yuta sa siyudad ngadto sa Hotel of Asia. Ang Waterfront Hotel nakasikbit sa yuta ang misangat sa reklamo batok sa dakbayan sa Sugbo. Ang Hotel of Asia ang lone bidder sa maong yuta sa kantidad nga 35,000 pesos matag square meter. Gipaybaw sa resident auditor nga si Simbilin Oy nga wa siya giimbitar sa bidding sa maong lunang. Sukuhay sa usa ka COA Circular number 89-296 nga nag-require kanila sa pagtambong. Apan matod sa abogado sa dakbayan sa Sugbo, wala na kinahanglan ang pagtambong sa COA auditor sa actual bidding kung na-complied sa LGU ang posting guidelines sa bidding sumasab sa COA Circular number 92386. Hangtod karon wa pa masildoy ang mga outsourced ng medical staff nga giabsorb sa Kapitolyo nitong Enero ning tuiga. Gipasabot ni Governor Junjun Davide nga di sayon ang pag-process sa tanang mga dokumento sa mga job order employees hinungdan sa pagkalangay sa sweldo. Gipaybaw sa gobernador nga nasugda na niya og pirma ang mga kontrata sa mga outsourced medical personnel nga gihimong job order employees sa Kapitolyo. Karon mag-go through the process lagi kay of kining transition ba from outsourced one to job order. It could take a while. No? Kaya i-process mo naman doon. Kung naghamag mo ng mga papilis pag yun ang i-require na to. Human sa kontrobersiya nga gigamit kuno niya ang kwartang dinaog sa Talisay City Elementary School sa milabay nga sinulog, lain na usab nga kontrobersiya ang giatubang karon ni Talisay City Budget Officer Edgar Mabunay. Dunay migawas nga taho nga wala matarong og report niini ang kwarta sa mga senior citizen nga mukabat sa 1.1 million pesos. Matud ni Mabunay nga nasagulan og politika ang nahitabo kaniya. Tungod sa kahiubos, wa kapugni ni Mabunay nga mahimong emotional sa mga pasangil nga iyang nadawat. Gipasabot niini nga igura siyang mo-validate sa bisan unsang budget nga moabot sa iyang buhatan ug di siya mo'y mupagawa sa kwarta. Ug ang kwarta sa mga senior citizens, ang DSWD mao'y naggunit sa budget niini. Way miatubang sa news team dihang gibisita ang buhatan sa DSWD Talisay kaganina. Yun ka lang, wala, dili na ko. I remain silent because if ever nga unsa nga wala ko ka-liquidate o unsa na ikuan, anang I'm ready for any investigation for a proper body. Dr. Paulo Cañete, midepensa nga dili angayang i-question ang paghatag og honorary degree kang Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes. Jinky Bargio, sa Ginlimi. Ay, relevant man question na kay there is nothing, duwa man na sila labot ang kisay gusto mo hatag. Kini ang reaksyon ni Dr. Paulus Cañete sa pagkwestiyon sa Commission on Higher Education sa gihatag nga honoris causa gikan sa Northwestern Christian University ngadto ni Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes. Alang ni Cañete nga ang nadawat sa mayor usa ka matang sa pasidungog sa iyang paghatag og dakong importansya sa natad sa edukasyon. Bisan kinsa mahimong makadawat ini bisan ug way pagtugot sa CHED. Ako tagaan kog scholarship sa international government sa ila din question nun ang anong kitiga Dr. Cañete, you cannot question. That's an honor given to a person, so you cannot question that. Bisan si Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga iyang gikasungi kaniadto tungod sa isyu sa Mandawi City College, iya sab girekomendar sa NCU nga hatagan og samang pasidungog. Alang niya, angayan lang nga pasidunggan ang tanang LGU nga dunay local colleges sa ilang dapit. It's up to you to find out kung unsay mga nahimo sa Mayor Jonas as regard sa iyang local college. Nana ba? Kay wa man katipili. Sa nakalabayng semana, mipaybaw ang CHED nga wa sila makadawat og application gikan sa Northwestern Christian University kabahin sa paghatag og honoris causa kang Mayor JVR. Jinky Bargio, News 5. Nahukman sa mga sakop sa Committee on Investigation and Complaints sa Provincial Board nga i-deny ang motion for reconsideration nga gifile ni Dumanog Mayor Nelson Garcia pagpaubos kaniya og 60-day preventive suspension. King Perez, Suginlimi. Ang maong isusubay sa reklamo ni Dumanhog Vice Mayor Efren Gungun Hika diin gibabagan ni Mayor Nelson Garcia ang iyang pag-appoint og Sangguniang Bayan Secretary.
Matud sa pangulo sa komitiba nga si Bukal Arley Sitoy nga wa magpasabot nga silot ang preventive suspension. Lakip lang kini sa mga proseso sa pag-imbestigar sa maong reklamo. Dugang niini nga mahimong maimpluwensya ng posibleng testigos kung makatabang sa investigasyon. Kung maglingkod ang mayor diya, kay manago diya po na ang among bisigaron. Wa say planong mo inhibit ang mga sakop sa komitiba nga gipasanginlan ni Garcia nga namulitika kaniya. Bisan pa nga dunay giatubang nga reklamo sa Ombudsman Visayas ang mga board members kay wa dayon lihuka sa komitiba ang reklamo ni Garcia kang hika. Wa sab kunoy sayop kun isud sa other matters ang ilang nasugyot nga resolusyon pagsuspenso kang Garcia kay naanda na kini sa mga board members subay sa pag-uyon sa Hunta Probinsyal. Ibit man mi. First, gi-final mi case ang ombudsman. How can we prove na kuan? How can we prove na dili na tinuod ang gisulti kung di mi mo investigate ng issue? Andam sab silang moatubang og kaso kung hingpit silang ikiha ni Garcia sa korte. Kinahanglan pa hinuong maaprubahan sa tibuok provincial board ang gisugyot nga pag-deny sa hangyo ni Garcia. Magagad lang sab si Governor Junjun Davide sa provincial board bisan pa man og duna siya approving authority sa resolusyon nga mapatuman ng suspension. Not to the board kung sa ilang desisyon na. King Perez, News 5.